Ay guys, masong adlaw yung tanan guys. Di ami karus kalingganay. Nagbacklight ako kay di katukad ang motor. Di kadaog na di arang manggang tukaruna di guys. So sila una sila guys to. Dahil las ibabaw kuwat. Oh, nami kuha na ring baboy. Kuha mi dari baboy guys. Kay gamitin na mo ugma. Bot mi dari guys kay nami kuhaan nga baboy. Salamat ka dus nag-sponsor dan eh. Thank you so much ka Adot eh. Dan makita na karunti. Tara guys, di ag tag-idja mangpalitan. Tanawon mo na mo guys silang baboy. Arang kahimus ka zubiyag. Ito guys, saday. Oops. Hinay kay dawap. Balimpong ta ning kagwang. Tana guys, di ang baboy. Di Dik. Nana guys. Nana isang mama na isang mama. Nasama na isang likod di? Kanang paak sa lamok ba isang iid. Laluoy. Mano isang mama guys di Ngore ag baboy. Salamat ka Jote from Texas. Si Manggi ko ano pang birthday ni Kuya. Thank you. Thank you so much. Kuku ag isang mama guys na. Ano to? Chokan to. Banganan na nagbaboy guys. Anong taong hilak, luoy. Lagi diyang mama, nasuko. Nasuko guys. Wala, na pa itlog. Balang hujan na. Ganun na po, dito sa balang hujan. Kita, may karoon po, na po. Pila po dito, upat pa no. Wala pa itlog guys, sa manaktagan. Masarap. Pila ka kilo guys. Rentay. Asa. Ano asa? Rentay city. Wara ka ko. Kana di sa maglihok. Sibog ka na i-balance ba? So, 30. Pila? 30? Guys, 38 kilos tanan ag baboy. Dalian ni janing dako guys, des ngagi kay murag 30 pa to. Dako ani dalian ni dako oy. Ayan, amo ni hatod ato guys kay ato na mo alit suno na to pikas. To na guys, ihatod nilang idiboy guys atos puti. Kay ato na sa alit sunon. Ito ay daghang sugnod dadto. Tus bay kay nga basa man gud mga kahoy. Mo to kay nay mga dagkang kahoy dato sa kilid. Is nanay. Daral lagi guys da. Ato ditso lang anto kay lusot naman ni atos puti guys. Gunitig mazo ini boy. Bye. Naglakaw ako guys, grabing lapuka dahil sa among agianan. Padung atos pikas, di amang gunung pikas ng laktod. Samantuhala na tumba, maka sila si Idiboy nagdaas, bapoy. Langin ako, marag lajo-lajo na dyan nabakla dyan guys. Nabakla dyan, lajo-lajo na dyan, pwede yung digit. Una sila, grabe agianan, di matabang. Sak dyan mati, tikang-kang, sa daring kang duwang. Hala, ginoo ko guys, gibili nagmotor kay wakatukad. Hamag baboy ni sa ibutang. Arang luod za, ginoo ko. Oh. Agang manghud guys, may nagdaas motor ni Eden sa Eden mo sabak sa baboy. Gidazungan na raman nila kay wakatukad dari kay lisi nagagyanan. Oh, stilan. Ha? Panay ka. Nga, gibili ni noon pang Gabriel Inday. Na sila guys, gidazungan lang Gabriel ni Edi. Ah. Na nawahimi kay grabing katukaran. Nakatukad ra ka jud mi guys. Grabe ning bangaha. Gagyanan. Kahong nga gugilong. Ha? Kas kinabasan.
Na guys, saktan sa guys kay hindi mulayas. Kaya sa mulayas na dyan yung kagwang na magbukod sa minsan gabi eh. Wala, loko. Nakagpisi. Wala, sige. Sagdiraman, ako ano na bitaw po na. Bitaw po na hiza. Luwi laman. Cute ra ba sa kaadong baboy guys. Mama. Hustlerless edi boy magkuan ka ng hukot. Pwede alilis ang mong kuan, pangilong sa buhiun. Ipamirinda ra day ko na guys. Kaya ganiha og agasabot kay hapon man. Na nasa lisihan magbuntag. Kuan ay sud nag kuan. Sa sud guys dari di atag hugat. Nagyutan na na. Yutan na. Dara guys. Wala sa 38 kilos. Himus kadyo ko ino. Arang kahimus kadyo guys. Arang kahimus kadyo buyag. Asa pa abta datong portahan pa pa. Ha? Okay. Okay. Tana guys, unsa na lang hapon balikan. Guys, mamalit sa amig paras ko ang kuya. Hinay ka malusot unsa ka? Malusot unsa ka? Jesus gito ko. Guys. Guys, palit sa big. Isa nga dani pa. Kani? Baka mo yun. Kana mo tayo ay litson. Baka. Guys, mali pang tahi ay litson. Kani. Guys, nagpalit kami paras gamitin na mo sa litson. Aguha og kani. Dana ipo na unsa pa na iuban diha. Anaw imong listahan. Do. Grabe makad. Grabe guys, makahandos grabe tagduos ra kuno ahos purdoy gid sa ning tindera ng ahon. Hani baka pang sibuyas pa. Ayan. Sige ba yung mamalit guys kay arong kompleto ang panakot. Ang sibuyas nga dahonan gab. Pili ko sibuyas nga dahonan guys kay arong may ipanghasot datong tijan sa ilang litson. Uy, waman lagi ba nga? Oh, uy, bagan-bangan. Isa man sa kinilo? Per kilo. Hayotag mga kuan. Pila ka gramo? Gamay. 2 ka gramo, palabian pa itong mabusog, itong atang kuan. Sa palain pa. Naray, ahos. Yan guys, ahos o sibuyas. Ano rin sila? Laurel. Katong tagkuaw, tagpila ba? Tag 5 hon? Kari dia. Kana. Kari dia na at sal para dinuguan. Sino ko? Ja, paras pang pansit na mag guys, mangita ko dari og carrots. Carrots. Wala nang hugasi kaya ka madaki. Ha? Yung sito be? Ilagay ka na. Ay, nalaka man. Amo pa dyan ako hugasan. Pila ka carrots gab, 2 ka buok. Okay na ning duha no. Yan guys, tatang taw-taw sa atong pansit. Ja, kani. Pilan din eh. Or batong ra. Batong na naman siguro yung mga isa gulad daw. Marag batong. Asa? May pulyo. Di na, batangan naman din eh. Batangan tag-digit. Pila ra ba? Kung sa gulan dari digit. Ha? May gamay na? Kare. Kana ra kay rong kuan. Sa karipod, Bagyo beans. Nakato, kare. Para lagi kay mo Diyos ramen kunig mo ko. Dagha basig dagha dito mo. Kami nang sinanan din. Edit sura rin tarin. Kani okay na ni pano? Kani okay na. Ano okay si Jan. Hi Kim Kim, sa imong gipamili dana be? Liman sito? Samo kay liman sito nimo imo ra panglabog. Gapili pag magic. Ano ba 20 ni? Ilista laman tal ang kuan tanan. Karon guys, manami pamalit. Manami pamalit guys, para sa pang pansitayin kuya, pang panakot pod sa litson. Kitid-kitid.
Kitid-kitid mas kin. Kitid-kitid. Kumbatikin. Kumbati. Guys, nagabas na sila para pang sugnuray na tos kuan na eh. Ano ni? Guys. Nagkuha na sila isugnod sa kuan litson. Ha? Sugnod ay kun mas baki. Grabe pong baki ang naki ah. Nakabuutan kadto pag umangkang gabrel guys. Tabangan tawag isang ujuan. Mara na sila mag-uju guys nga pare-pareha rag edad. Pareha pun mo buot no. Parang edad, pareha pag mga buot. Kumbati. Grabe makabdag. Gabas gabril ga. Tininuod na katag isa eh. Tininuod na naimugab. Parang nga, kaya mo. Kuhan. Okay. Taday, hanin mo na mong daday. Grabe ka. Tabangan taong isang uduan guys. Kaya ron taong madali. Kumbat itu. Nah guys, pang sugnuray rin silang litsunon nga baki. Silang litsunon guys. Mani dui kuan sugnod. Arang nagadelikado ka kuan. Lagting ka ajo. Lagting na ka ajo no. Parang kumbatin ka na. Grabe para kurot rin gabas eh. Bas ha? Parang kurot ko gabas. Di. Paano to? Pangit ito. Yung pan mo kaagpas. Buti na ni isang kinahanglan din. Kadi man mo kaanong pan. Di ba kaglatos ha? Kaaglatos buti. Kan kaglatos be. Linga-linga si Zatay. Grabe, extended lagi lang ko ano. Panggabas guys eh. Kumpat eh. Grabe mag-ujo ga. Ako mag-ujo na. Grabe kumbati din na eh. Ujuan. Pag isang pagmangkin. Pareho sila lagi. Ano pa sa zon ha? Magajan mo. Mga kaan. Nakasadyon ako rin. Alam mo, gajan pagbughaan tatay. Pagkaiktan nyo mo tatay diha. Ang kalan may ko. Si. Ang mo ka na yung uwan.